Ang panahon kadalirang aming lakbay, ang adlaw daling aming salud. Kung sa gabi mo abot ang agalon, andam sa pagsugat kaniya. Tanawa niya si Jesus sa panahong dilihibawan, madawat pa nimo ang kalipay, andam sa pagsugat kaniya. Dayon mahitabo ang dako nga gubat, ang gubat man sa Armageddon. Unya si Kristo mao ang mananaog, hari sa mga kaharian. Tanawa niya si Jesus sa panahong dilihibawan, madawat pa nimo ang kalipay, andam sa pagsugat kaniya. Tanawa niya si Jesus sa panahong dilihibawan, madawat pa nimo ang kalipay, andam sa pagsugat kaniya. Tabang sa tanan nga nalisdan,